Khandengg, Khandengg, kamusta na ka Khandengg? Bang Khandengg na mo. Kana Khandengg nakabutan ka sa katanong. Salamat Khandengg. Ay nagkapala kailag tama. Busog na ka? Busog na kay ka? Nagluyaman ka? Okay na ka? Sila ka? Okay na ka Khandengg? Buntis akong Khandengg. Kurapens ko ah. Bye Khandengg. I love you. 사랑해요. 감사합니다. 감사합니다, Khandengg. Kamusta ka na, Khandengg? Kaon siya og lupi ron. Ano ka makaglupi? Ano si WHITEY, dalaga na siya. Kaon siya glupi ka ron. Hoy, Blacky! Kumusta na ka, Blacky? Blacky! Ano yung angkol? Kumusta na ka, angkol? Itong pikas itong isa nagkaon. Si WHITEY nagkaon siya rito. Matuwad-tuwad siya. Huwag ka siya klupot. Kamusta pa panit ni mga nate? Huwag ka na napahawala rete. So, ano Seyo? Anak ko tira kayo sa kumakag din. Ano si Blacky? Huwag si WHITEY. Ante, mag-picture ko ni Mate ha. Okay na kate? Ano si ate? Siya tig ko na sa tig. Siya tig apris sa lupi dire. 안녕하세요. ate, kamsahamnida. 여보세요. Kasi magkuhano. Tuluan mo niya kung unsa magka-piglupi. Kaupa na mo mga Khandengg ro. Yopaseo Khandengg. Si WHITEY. Siya si WHITEY. So, kaayoh. Nilingin sa mga Khandengg. Me! Me! Kamusta na mo mga Khandengg? Masuhan sa kakandeng karong. Hi Blacky! Tagan mo siya. Hi WHITEY! Kamusta na mo dire? 안녕하세요. Nahilingi siya sa kuha. Kamusta ang pagkaon na maglupi dire? Kita ko sa dagkalobi, kit-kit pa sa lubi. Khandengg! Psst, Khandengg! Sa'yo mga mahal, Khandengg. 안녕하세요. 감사합니다. Nagkaroon Khandengg kanina. Karon nakita na ako si Blacky. Hi Blacky. Hi WHITEY. Nagtayo na silang tuwa. Uyap na si Blacky sa WHITEY. Kung mga anak sila, cookies and cream ang pangalan sa anak. Hello Blacky. Hello WHITEY. Kamusta naman na rin? Kau magstagpo? Ay palapit ka ulit stagpo kay basit. Kita magtiyang. WHITEY. Mano siya? Mano si Blacky? Sila mo tingog, mga kulay mo me. 안녕하세요.
Nakutira karon kay istorya na ako ang Khandengg. Wala ko mga amigo Khandengg sa WHITEY. Lucky, kumusta na mo? Hello. Hello Khandengg. Kumusta na ka sa pangalan mo? Doon sa ko Khandengg. Ay kalok la ko. Istorya lag me. Tingog ka Khandengg. Tingog sa pagtingog sa Khandengg. Bata sa pagtingog sa Khandengg. Istorya ako Khandengg. Istorya ako kay kapatid ko pangutangan mo. Si pangalan ninyo. Ano si patamata ni masako? Ako si patipate sa mong matakaling ako. Istorya ako. Ano Seyo? Ko siya problema karon. Ko siya kapayad sa iyang lute. Ko siya kapayad sa iyang mo. Palayasan na ka sa bata. Maning tagiya sa lute. Khandengg, tatakay tinidali sa pwestipong ko. Kaya kung kada pwede mo dire pamatay mo dire. Kami lang sakto dire. Annyeong. Kamsahamnida. Yobo Seyo. Ano ko? Hi, WHITEY! Tukoy! Kamusta na yung Panginoon pwede sa bukid? Tukikola-kola dire. Ako ninyo. Annyeong. Ano ko karon diri sa kumpokid. Nakong halaga ng mga Khandengg diri. Khandengg, kumusta na mo? Tulog ka na kantinga ka. Sa may kipuan mo, ano tulog ka na? Eh, tagay sa tiga kung ipakawas kang Khandengg. Kauna na ko kong Khandengg. Okay. Manay pagkawas Khandengg. Kau siyang hungitan. Khandengg! Kamusta na ka Khandengg? Kaya tagsay mo Kauna niyo. Kakinig sulod. O, dero. Tindog kira. Tindugi ko. Gusto ka siya mo kao, no? Khandengg, lingi diri Khandengg. Lingi diri Kok kagpapapigutin ka. Tindog na di makapungkol. Kikit-kit niya ang kaong. Gusto na pagkaon mo. Khandengg, kaon na takan. Kanta ka kaong. Napakaon kasi kong Khandengg. Annyeong. Ikit-kit ko glupi karon. Dikit ka na. Ano pagkawin kong Khandengg? Anong pagkawin sa mga Khandengg? Lami kayo. Because kataro mo Koreanong wala kakapaglupi. Yung lupi reo. Khandengg, kumusta na ka rea? Ako na pagkana? Ako sa. Ay, hot na ito ng patay ko. Tumpay ka. Masusungay-sungay. Kawan na naghanap kaong. Gusto kayo sa mukhaong. Buntis naman akong Khandengg. Buntis na siya. Giupahan sa giro. Giupahan sa giro. At ang giro na mula si Bulldog. Unang burot tiyan sa mukhang giro. Kawan na dugana Khandengg. Kana kaon.
Storya. Magstorya rin. Ayaw pa akong kamera. Kaunog takan. Lamig kayo. Lamig kayo sekarang. Khandengg me. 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 Kasi mukha om. Dipilo ka lupi. Storya na me. Khandengg. Thank you kay Khandengg. Muna ko kanin si kao no siya glupire ya. Siya ti ko pinsa mo lupino palikya mo. Khandengg smile Khandengg. Smile.